Hala, mo man din ni sa kung dam ko gabi nga lugar bay. Sa pa nga, pinakadako nga gold daw. Yes, nga dato na dyan ko ani. Pero gili ko makampanti ani. Pangitaon dyan ako itong pinakadako nga gold sa kundang ko. Kini, kaya original naman niya akong diktiktor, stainless. Bakit na dyan ako nirong ng pinakadako nga bulawan? Hala, diri, sugod nagtingog bay. Lo, asa ka ni dapita paingon ni. Murag diri-diri paingon ni. Hala, murag nagkaduula dyan ang kusok-kusok ang tingog. Hala, diri na dyan nagkakusok ang tingog di bay. Kinaagyo tingali diri bay. Kay kusok kayo ang tingog bay. Hala, kusok dyan. Kusok dyan ang tingog. Naado diri. Tuto na na ako be. Hala, sa manis. Stainless manis naman ni gold. Hala, dili na ni siya. Stainless kay pughaw man. Silver dyan ni siya. Pero mahalin gyapon eh. Agay! Kini, kinakitaan man ako ang punuan nga kanang silver. Kapalod ko na ba dyan itong uluan eh. Pangitaon ba dyan ako to? Oh, asa ka na pita, pakita na, kay madato na kuha ni karon. Hala, diri na po, kusog na po mo tingog bay. Hala, naanagyo diri. Hala, naanagyo diri, kusog kayo mo tingog mo, lagi tingali ni. Kutkuto na ko, be, kaya excited na kay ko madato. Hala, ulo gina sa silver bay. Oh, antik-antik yun. Maog yun sila, pormaha, ulo sa silver kidney. Oh, kasumpay kayo. Patay madato, nandun po ay kay mahal kayo ni. Boy, bunjing, nagusan na. Ayaw, di ma. Uy, takloy, nana po ka. Ay, mangita na po kagbulawan no, kaya nagdala-dala mang kanay mang gold detector. Oh, nakakita na nga ni kong silver no. Nakabuo ko, mahal ba yan yung silver bay? Ayaw, di ma. Wala, antik ko na bunting. Sa mga hapon man nasa una. Mo gani no. Kinanglan, mangita pa dyan ko gold kay nagdam ko man ko gabi, diri napita sa sapaog na ko kayong gold. Kung na ako diri. Hala, madato na ka na bunting. Masabay ako, be. Tara, ngulitin na ako kaya ikaw gapoy tikot-kot ha. Sige bunting, antik yun, bay. Sige, tara. Ay, malapok na sa sapa kay murag na dito ang sign paingon dito sa tungao. Sige bunting, tara. Tara. Hinay pa kayo tingog, gold detector, oy. Bugani no. Nakasiguro na sa layo, bunting. Sige lang, ato lang sundon o kasalapit ang tingog ani. Basta, hinahinaya lang nga, tarungan ka na, ha. Kanina ko kaya kayong bulawan sa kundang ko. Uy, Madato na ka na, bunting. kanino. Tingog na, bunting. Hala, yung tingog na kusog-kusog takloy. Hala, takloy muna sa kundang ko na sumasa sa pangakahoy. Yes! Mapil na ko dato ani bunjing! Ay, napaglangan takloy. Kusog na kayo ang tingog sa kong detector takloy. Hala, kusog kayo ang tingog takloy. Wala din na Muna dun bunjing! eh. Diya ka nga bunjing! Hala, kusog na dun kayo bay. Asa dapit! Hala, dili na. Kusog na dun kayo. Hala, diragin sa bangag bunjing. Kuno muna dun ni takloy. Dato na tayo bunjing! Sige dali ako puta! Hala! Hala, nakita na dun takloy. Muna dun ni takloy na ko kayong bulawan. Hala, dako dun kayo takloy. Nadakuan ni bunjing, oy! Hala, mula ginasa kong dampo lagi.